everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Humba, toan na si Chuna sa akong mountain resort. Uy, unsa, boss? Toan na siya dito. O kuyog niya ang iyang anak nga mo graduate na. Oh, kung mauna siya lagawn, buy one, take one. Sabi siya lagawn, lumpungo ni mo, inano ka na ka. Tonto ka humba. Imo kong ihatagan o gidiya. Expected na siya lagawn. Oh, humba. Ayaw ko tawring sungay. Di man na sungay, sir. Oh, unsa man di ay? Sanga sa sungay. Bot mo ipasabot. Sungayan naman daan, sir. Tontong bata. Sorry, sir. Ay, ma'am. Ay, di ano yung gipaanda? Sandwich o juice? Okay. Dadapalihog sa cottage number 1, kilid sa swimming pool. Yes, ma'am. Salamat. Nagpaabot si Athena dito nga nakilak. Pagkalahi nga doon natay masuko ug masangpit. Ilabi nagtawgon kag ma'am. Oh, iba ang feeling. Athena? Nay. Mao kini ang bago na itong Pinoy-anan. Ako'y magduba diri. Hangtod nga ako na unya ang manag-iya ini. Athena, naminaw ka ba nako? Naminaw man. Huwag ka malipay sa akong gisulti. Ayaw ko tubagag panghupaw. Nalipay ba ka? Nay. Nalipay ba ka? Ma'am? Ay, di ano ang sandwich o juice, ma'am? Ibutang. Ay, yes, ma'am. Pagdali. Niya na, ma'am. Dadi me cold water, okay? Ay, yes, ma'am. Hey. Kadit sa. Ay, ma'am? Muna akong anak, si Athena. Okay. Hello, Miss Athena. Hi. Kung unsa isugod sa akong anak, inyong tahuron, okay? Yes, ma'am. Kisa tingahan ganit nimo? Ay, amay, ma'am. Amay akong pangalan. Okay, amay. Oh, sige na, magkalakaw na ka. Ay, yes, ma'am. Ay, ako ihato diri ang bugang tubig, ma'am. Oo, pagdali ha. Yes, ma'am. Nakita nimo? Tungod sa kong diskarte, niya imong nanay, gitawag nag ma'am. You must be proud of me. Magkapanghambog ka na nga ako ang imong nanay. Athena, dili ni mao ang reaksyon na kung gusto makita gikan nimo. Ang gusto na ko nga malipay ka. Angay ko ba nang ikalipay, nay? Ang nahitabo karon yun ni tatay. Shit. Kalimti siya. Ingon anak lang ka sa'yo, nay. Oo, sa man ay. Unsa may gusto nimo akong buhaton, ha? Pagbako ko, muhila ko. Ngano? Wa ba ni kasakitis na hitabo karon ni tatay, ninyo ni tatay? Athena, Wa
Wa ba di kasakit, Nay? Athena, Nay, kasi pagtuon na mo na ako. Batog kasing-kasing, ha? Pero ang tinuod, giluom ko ang kasakit. Kaya di ko gustong bumaha ang akong mga luha. Pero imong yung gitandog ang kasing-kasing kong nalumsan sa kasakit. Sakit. Sakit, Athena. Sakit nga way sama. Nay. Baunon ko kining akong mga kasakit. Hangtod na sa akong lubganan, Athena. Nay. Pero kinahanglan nga magbalikon ko. Tungod kay doon na pa ko'y anak ka na kinahanglan ako. O kana mao ikaw, Athena. Nay. Kinahanglan ipakita ko sa tibuok kalibutan nga maantigog kong mubarog. Bisan pa sa hagit sa kong kinabuhi. Bisan giduslak sa mahait nga punya lang akong kasing-kasing sa pagluib. Ayaw palabi, Nay. Unsay ay palabi? O ay rapod, Nay. Athena! Asam ka kao na kupita sa bayal. Hindi ko sa iya gibuhat ron. Pagkita ko yun ti ka bayalan, kaya mura ko taging son. Ya! Mao na yung ginagatan. Di ko katuwa ni. Di nyo ko katuwa. Asa ko pa ingon. Wala dama. Tantong linakaw na ko. Mayroon na ko pa ingon sa SRP. Makita na ko ang taas nga si Silex. Ang taytayan paingon sa Cordova. Manubay ko na ko diya. Basi na lang ang kusog nga hangin. Magkahumpay sa bisag kamay sa akong kasakitan. Layo naman sila nako. Nangako nga na. Sinday Athena. Ang mahal kong anak. Sudya siya na ako. Tungod kayo nakasakon ako. Iya kong gisudyaan. Grabe ka naman, Tay. Pagkadako na yun akong sayo. Gipanghambog pati ka nga ikaw kong tatay. Hawa ko maugi pa ilati ka sa kong mga classmates nga ikaw nga kong tatay. Mamaligya ka ice cream. Tungod kay ikaw. Ikaw nga akong idol. Pero maugi ni imong gibuhat. Dili pa gyud sa atong bahay. Ingot sa pagkabatihan ko ang iyang mga kipanunting pasutya na ako. Nakasakon ako. O si Jonathan. Kiluod ko ni mo. Sa tanang babae ang ako pag yung suod nga amiga mo imong gikalambigit. Ingot sa pagaydungkan ko ang ilang mga pagsutya na ako. Bisa ko saan ako gunahuna. Wag yung tao. Wag may relasyon ni Hapon. Hindi ko lang siyang bibisita na ako. Mag-introduce o baligya nga perfume. Unya, ano ma to? Wag kasabot. Gano'n na itabog ito na ako. Katukon ko. Gripong ko. Mabuhan ko.
mabuang ako. Murang ko ngitag dagon man itilwas dagat. Sa pa kong tawag bayalan, be. Pagi ko taon ba ya? Bida, makaingo dyo ko. Na, ambot lang, oy. Di ko kasabot, di ko kasulti nga. Maingon ni mo buang ka. Kung buhato na ni mo. Oh, miring taon. Tubag ka taon, bayalan. Tubag ka, palihog. Tubag, bay. Hello? Bayalan! Asa mo ka? Ha? Ano, tika? Bangi ko ba eh? Bangi ko. Tabangan lagi, tika. Pero asa, ba't ka makita? Padung na ko impyerno ba? Ay, minungan yan. Padung ka ron. Ano yun, anak ka? Bina, sabi, tinuon ka si Apple. Imo kispirit ko eh. Di na tinood ba eh? Maligyan ko nung itong perfume. Yang anong bidasan. Adios, may butong. Oh! Adios. Ay, minungan niya bayalan! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!